Ako day si Rimbol Tihor. Ug ako pod si Rose Tihor og member mi sa Candies Community Church. Ah, 2021 may nag-start og church dito sa Candies. Nakasimba mi dito tungod kay ang senior pastor man ko dito sa Candies Community Church gikuha na sa Ginoo. Dayon dadto nga time pod sa Consuelo po ng church sa una, si Pastor Labor pa ang senior pastor na mo sa una, and then iya kong install unta dito sa Candies kay moni ko no ang panahon nga mulikan ko moni ko no ang stepping stone nako nga mahimo nako nga isa ka pastor, pero ako gyud siyang gibalibaran. Pero sa pagbalibad nako naka mensahe jud ko dito, pero kay isa ra kay gayon, isa ra ka Sunday. Para sa ako kani naana naman good mi sa pagsimba sa dako nga church, then pag transfer na mo murag laay mingaw tapos kanang gamay ra sumuto nga, pero akong na realize nga ang pagsimba sa Ginoo wala nagbase sa kadaghanon sa tao o wala nagbase sa kadakuon sa or kanindot sa simbahan. Ako di ay si Giovanni Tihor. Ug ako si Jonalyn Tihor, membro mi sa Candies Community Church. Niabot mi sa Candies Community Church year 2020. Ang among matan ito, sila ni Manang Dilen o si Ate Jeannie, uban ni sayang bana si Dodo mo'y gitarista, ang drummer si Mawe, may among naabtan gid dito. No? Yun sa man ninyo pag-abot sa Candies Community Church? Niabot mi sa Candies Community Church na malipayon mi pag-abot dito. Nakita na mo ang sitwasyon sa simbahan sa Candies Community Church na na naka-decide mi nga mo suporta mi sa among papa nga si Alfredo Tihor Pastor, na naka-decide mi nga musunod mi na dito ug moabag mi sa iyang sitwasyon dito tungod kay luoy gyud kaayo pag-abot namo dito ang Candies Community Church. Sa among pag-abot dili na mao kay ang simbahan kaniadto jugit nga naghirig na una nga. Salamat po ko sa post pastor karon diha nga si Alfredo Tihor, no, dako kayo gid ang iyahang pagtankuanon nga iya gyud usbon ang maong nga simbahan. Una nga mahala siya nagkautang-utang, una nga basta kay para man gud sa Ginoo, muna nga naningkamot gid siya uban sa mga kaubanan diha sa simbahan. Sa tanan, ako di ay si Pastora Ninia Tihor. Ako po si Pastor Alfredo Tihor. Kami ang host pastor sa Candies Community Church. Nagsugod ni sa starting na mo sa pagsugod sa simbahan sa 2021. Hantod nga niabot siya karon. So, Unsa man mga bulana mo nga nagsugod gid sa Candies? nagsugod ni og Nobyembre. Nya pagka Disyembre nag-Thanksgiving dayon. So tuloy-tuloy siya
hangtod sa nilabay ang marag ka 5 na katuig karon nahitabo ang Thanksgiving Day celebration sa Candies Community Church. Okay. Kalima naman ni na Thanksgiving karon. So, pwede ba ninyo ma-saysay kung kinsa to ang mga speaker ninyo sa una, sa pagsugod pa ninyo? Pastor Labor, kaduha si Pastor Bin, katulo si Pastor Bagaluna, kaapat na yon si Pastor Buntoyan, Grace Buntoyan. Niabot mi sa Candies Community Church. Gikan kami sa Tinaan Community Church. Nya dayon nakita namo nga ang Candies wala na pastor nga nagatiman nila tungod kay namatay naman ang maong Pastor Danilo Idpalina. So inungdan nga namang ko gitrain sa Tinaan Community Church nga pastor na pod siya, nahimo ng saka magbalantay sa karnero na siya isaktan siya sa lisensya. So akong gihatag sa iya ang katungod dito sa Tinaan Community Church og niya karon niyan hay mi diri sa Candies Community Church sa katuyuan nga ang simbahan pod mo increase. 10 years mi dito sa Tinaan o among nakita gyud nga naagyoy mga pag-uswag dito maong dapit sa among pagdumala o sa diha nga nakita namo ang siguro ang among kusog gandi na supisente magsigig tunga sa bukid o diha dayon ni sa Candies namuhat. Unsa man ang kahimtang gyud pag abot ninyo sa Candies? Pastora, unsa man inyong kahimtang? Unsa ang inyong naabtan didto, ang porma sa building, ang kahimtang sa membro, o tanan nga inyong nakita didtong pag-abot ninyo? Akong nakita gyud nga dili gyud siya supisente murag naay mga tawo nga gusto musimba, murag dili gyud sila maka duol tungod sa kahimtang sa maong simbahan nga kung moagi ang sakyanan, dagkong mga sakyanan, akipod mig kauyog ug grabe kaastanan ka kuan gyud kay ang kahimtang na mao tong tungura. Ug sa diha nga medisisyon si pastor nga ang iyang sweldo sa iyang pagkabarangay kagawad, iyang ilon ug iyang itabang sa maong simbahan kay aron matarong ang maong simbahan og sa diha nga gaan kaayo nga akong kasing-kasing nga mutabang para sa buluhaton sa Ginoo ug ingon ko niya nga atong hatag aron mo nindot ang amaong balay nga tigumanan og salamat sa Ginoo nga ang pagsinabtanay usa gini nga makapalambo makatabang sa atong palambo sa maong simbahan kay kung dili pinaagi sa pagsinabtanay dili gyud mahimo kung isa lang ang mooyon. Una pastor, imo experience pag-abot didto, unsa man imong gibati o unsa man imong nakita nga mga problema? Sa pag-abot namo diha sa Candies Community Church, akong nakita nga murag kung sa tawhanon lamang nato nga pagbati, nakaingon ko Ginoo ambot og tinawag baka ko nimo ning dapita kay gamay ra kaayo ang manimbahay, gamay ra siya kayo unya kaduha ang building sa gid siya ka guba na gid siya murag hadlok nami nga matumbahan ang mga bata nga mosulod, hadlok kami hinungdan nga nakadesider gid mi nga mo among gubaon ulisdan o gubaon namo ang simbahan nga dayon itukod o ban sa tabang sa Ginoo na kabarog tungod kay naga-supply pod ang Ginoo sa tanan nga panginahanglan uban sa akong nga kaigsuonan dinhi sa Candies Community Church. Unsa man ninyo pag sugod o unsa ang story behind dana? Sa pagsugod gyud sa
simbahan nga nakita namo nga murag delikado siya kay murag naguba naman gyud, nagkaguba na ang tanan nga mga naa sa taas sa atop ug sa naa sa bungbong. Inungdan nga nakadesisyon mi sa pagguba o pagtukod, magtukod mi og bag-o, pero ang problema kay minus pa mi sa financing. So hinungdan nga nagampo ko sa Ginoo nga panalangin sa Ginoo o nahitabo gyud nga wa na may laing na kitaan nga sulbad. Gilon ako ang akong honorarium sa barangay kagawad. Hinungdan nga nakahimo gyud mi, nakatukod mi og igo gyud siya nga naatupan og nisugod mi sa among pagsimba og hangtod karon nga panahon ni naghinay-hinay siya uban sa tabang sa Ginoo, uban sa mga kaigsuonan nga naa karon manimbahay diha sa Candies Community Church. Nitubo siya uban sa mga donasyon sa atong mga kaigsuonan og karon ni barog ang simbahan ini og gikan sa diadtong gamay hangtod karon nga murag na nidako-dako siya, dili gid siya dako pero may pagka-diferensya sa una ug sa karon. Nga karon unsa naman inyong masulti karon sa kahimtang sa simbahan nato sa Candies Community Church? Wow, nindot na gyud kaayo. Pinaagis tabang sa Ginoo kay iyaman ang tanan, iyang gipiyal o daghan mga katawhan nga nalipay nga dunay ka ayuhan, dunay ka usaban. Salamat sa Ginoo. Ang pagsaulog sa tinuig nga pagpasalamat sa Candies Community Church. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan og daghang salamat. Happy 5th anniversary Candies Community Church. Salamat sa Ginoo sa kanunay niyang pagtabang kanato, sa kanunay niyang nagpabilin nga dakong gugma lang kanato o ato mga panginaot, mga pagampo. Gatos tumbingan Dios nga kanunay pa siya magapanalangin kanato, maghatag kanunay kanato og akadasig nga makalahutay sa atong pag-alagad ngadto kaniya. Kung gusto inyo man usab sa atong host pastor, Pastor Alfredo Pihor, salamat usab sa kinabuhi nga may gigamit sa Dios. Usab sa atong host pastor diri sa Candies Community Church, Pastor Alfredo Pihor. Salamat usab sa Ginoo sa kinabuhi nga iyang gingamit ng napita ang mga pag-ampog mga panginaot nga kanunay pa ang Dios magapanalangin sa kinabuhi uban sa tibok niyang pamilya o padayon nga ang Ginoo protection kanunay kanila. Usbon ko, happy 5th anniversary Candies Community Church. Mabuhay! Okay.